Kagahapong adlaw Oktubre 2 ang ikaduha ka adlaw nga gikatakda sa kumilik para sa filing sa Certificate of Candidacy di nagsugod kini sa Oktubre 1 hangtod sa pitsa 8 ning bulan sa Oktubre 2024. Matud pa ni Attorney Dan Patrick Garcia, ang Election Officer 3 sa Tangub City, nga hangtod kagahapong adlaw pitsa 2 wala pay bisan usa nga miduso sa Certificate of Candidacy aron sa pagpapili sa maabot nga midterm election karong bulan sa Mayo 2025. So far wala pa nag-file sa ato. So gikan kagahapon hangtod karon. Yes sir. Mugdala gid sila sa ilang kung wala pa sila form, mga silang form sa amo. Kumplitohon nila ang ilang form o kuan kanang sulat sa ilang form. Dayon aya nila i-submit diri sa amo if kung sila membro sa usa ka partido or gi-endorso sa isa ka partido, dapat i-attach nila dito silang form ang Certificate of Nomination and Acceptance. Si Attorney Patrick Garcia, ang Election Officer sa Tangub City. Gidugang ni Garcia nga unta dili magpaabot sa katapusang adlaw ang gusto nga magpapili aron malikayan ang pagdali-dali kay adunay cut-off time ang buhatan sa kumilik. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.